Maayo ang Diyos ting kagabion mga igsoon. Dalaygon ang iyang buhing alan o ano na sa ko magiginabi kaniya diha sa inyo ang matag panimalay o sa matag usang nga nag-monitor ning atong tulumanon nga atong programa karon nga giuluhan nato og The Word of Truth. Tungod kay gikinahanglan kini alang sa matag usa kanato ingon nga kita nanginahanglan nga ang atong kinabuhi mabutang diha sa kasiguraduhan sa umaabot nga panahon. Laygon ang Dios ning kagabion mga igsoon tungod kay siya nagapanalangin kanatong tanan nga nagahatag sa lugway sa atong kinabuhi, nagahatag kanato sa maayong lawas, layo sa tanang katalagman bisan og aniya karon nidangat sa atong nasod ang gikantintapan tibuok kalibutan kining gitawag og COVID-19. Apan pasalamaton kita sa Dios nga ang iyang gahom nagalihok sa matag usa kanato. COVID free pagyapon ang atong lalawigan sa Bohol. So dalaygon ang Dios ni ana nga siya nagapanalipod sa matag usa kanato og nagahatag sa panalangin nga bisan sa mga maayong hunahuna o maayong kaalam o kay balo nga gihatag sa Dios nga ang Dios usab nagsangkap kanato sa tibok adlaw aron kita makapadayon sa tagsa nato ka mga bulaton. So ning kagabion mga igsoon gihangyo ko ang matagusa nga muhatag kanako og pipila ka gutlo nga makig-uban o makigdoyog kanako nga magahisgot sa pulong sa kamatuoran. Ang pulong sa kamatuoran mao ang pulong sa Dios. Kay mao ang pulong sa Dios mo kana ang gikinahanglan alang kanato tungod kay nagaingon siya nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulo nga magagawas gikan sa baba sa Dios. So sa sinugdan nag-ingon siya nga mao na ang pulong og ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan nga ang pulong sa Dios magaabot dinhi sa matag usa kanato. Ngano man tungod kay kanang pulong kun imo na kanang ilitok o mahimong imong madungog o sadyang imong madungog mahimo nga imong analyze sa imong hunahuna o mahulog din sa imong kasing-kasing o mahimo dayon nga turo ang pagtuo. Dalaygon ang Dios niya anak mga igsoon ning kagabion nga ang matag usawa kanato ang Dios magapanalangin pinaagi sa iyang mga pulong. So kagabi nagisgot kita o diya natapos nato ang atong gisgutan nga mao ang 8 Christians virtue that guarantees security in Christ. Ngan hinaot ko nga ang matag usa gikinahanglan gayon nga makabot niya ang mga kinaiyahan sa Dios, ang pamatasan o kinaiyahan nga ang matag usa nga naninguha niya na makumpleto gayud kay gikinahanglan matud pa siyang pulong nga kun dili nimo makumpleto or kung makulangan dili gayud ka makakita tungod kay buta ka. Dili buta sa imong mga mata kun dili buta diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Mo ni mga igsoon nga kinahanglan kanato. So karon magahisgot to sabta o mao gyapong pakigbisog. Pakigbisog labot sa atong pagtuo. So mao kini ang atong gikinahanglan karon nga ang pagtuo naghisgot gyapon pagtuo sa unang gisgutan nato sa 8 Christians virtue mao ang number 1 ang pagtuo. Og karon ang ato na pong hisgutan pagtuo gyapon
ngano man ang atong pagtuo tungod kay mao kana ang atong pundasyon sa atong kinabuhi, ingon nga magtotoo diha kang Kristo. So mao kini mga igsoon nga atong paningkamutan nga masabot o matugkad nato ang pulong sa Dios, ingon nga mao ay maglig-on sa atong kinabuhi o sa atong kinasuluran. Kaya ang matag usa nga adunay kinabuhi, dunay gina siya pagtuo. Dili jud na ingon nga butang-butang nang ako kun dili mao gina siya tinuod tungod kay ang matag tao doon naman na siya pagtuo yun, kay doon na may pagsalig. Kung doon ay pagsalig, doon ay paglaom. So mao na nga mag-connect ang mga butang nga anaa diya kanimo. So kining atong pagtuo karon labot kini sa atong pagtuo diha sa Dios ug alang sa atong kaluwasan. So ang pagtuo ato nang gisaysay nga mao kana ang pasalig sa mga butang nga dili nato makita. O ang pagtuo nga mao kana ang butang nga mo'y atong gamiton sa diyang magaduol kita sa Dios. Ngano? Kay dili kita makahimo sa pagduol sa Dios kung walay pagtuo. O ang nagapangita kaniya, ang tao nga nagapangita kaniya, nagatuo siyang sa pagka-anaa sa Dios o matod pa sa Dios sa iyang pulong. Og ako magabalos ra sa nagapangita kanako. So mao na mga igsoon nga atong nasayran nga ang Dios espiritu. Dili nato siya makita, ngano? Espiritu ang Dios. Dili nato siya ma-imagine nga sama sa atong giatubangan nga mao kana, no. Walay nasayod ug walay nakakita sa dagway sa Dios in real. Wala. Kaya nga naman, ang Diyos dili gyud makita, espiritu gyud siya. Og si Ginoong Hesus, wala pud siya'y imahe nga imong sanglitanan nga siya mao ka ng imong giatubangan panahon nga ikaw muduol o muampo kaniyang musimba. Og sa dihang imo ka ng buhaton nga didto ka mo makighinabi niya ng maong imahe nga imong gituuhan nga mo kanay dagway sa Dios nga dili makita. Imbis kay naninguha ka nga dunay panalangin sa Dios, nag-anam hinoon og kalayo ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Nga naman nasuko og gikasilagan sa Dios matod pa sa balaang kasulatan. So dili na siya mao. Unsa man day ang dagway sa Dios. Kung magtan-aw ka sa atong nasisgutan sa unang-unang gabi ning atong kuan, ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. So kining atong dagway mo din ni dagway sa Dios. So dagway siya. Kining tao, dagway sa tao mo na siya dagway sa Dios. Pero in real image of God, mabasa na to dito sa Episo 4:24 nga mao ang pagkabalaan o ang pagkamatarong. So kung dili ka balaan, dili ka matarong, wala ka magbaton sa dagway sa Dios. So dili nimo makita ang Dios tungod kay espiritu. So ang panagway sa Dios nun nga imahimo kana ang pagkamatarong ug pagkabalaan mo kanang dagway sa Dios. O ang Dios espiritu nganong magasimba man ta sa uban adto ta mosimba sa Dios nga espiritu. Og ang magasimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. Mo ni nga sa atong kinabuhi, ato na siyang gikinahanglan nga sa diyang moampo ta, kinahanglan nga atong ampuan, atong simbahon ang Dios nga espiritu. Dili pinaagi sa mong makita
dili pinaagi sa imong mahikap, kundili pinaagi ngadto sa imong kasing-kasing ug sa imong pagtuo. Kay nagaingon ang Biblia, ang dili ka makahimo pagduol sa Dios kung wala kay pagtuo. So ang pagtuo dili na siya makita sa tao. Pero dunay prueba nga ikaw adunay pagtuo. Ngano? Tungod kay kung adunay pagtuo, mununot ang maong ilhanan. So adunay signs will follow dayon na siya. So mao kana nga gikinahanglan nato. So kining atong pagtuo karon, ilabi na sa mga tao nga dunay magtotoo na diha sa Dios ug dunay pagtuo na gyud sa Dios ug naanay history sa iyang kinabuhi nga nangalagad siya sa Dios. Mao kini ang atong hisgutan. Og sa mga tao nga wala pa mangalagad sa Dios og dunay binhi sa pulong sa Dios sa iyang kasing-kasing nga magahatag kana sa kinabuhi alang sa imong pagtuo. Gikinahanglan usab kini ingon nga agiya sa imong pagtuo diha sa Dios. So mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato karon nga ang atong pagtuo. So kining atong uluhan ning atong pagaisgutan karon, mao kini gitawag og contending for the faith. Contending for the faith. So ato kining hisgutan og sa dili pa ta mo padayon, atong basahon ang pulong sa Dios nga mao'y atong basihanan sa atong pagaisgutan karon. Atong basahon sa Judas, sa libro sa Judas bersikulo 3. Judas bersikulo 3 nga naisulat, mga hinigugma, sa nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuuhan nga sa makausara ug dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Amen. So nag-ingon dito in English, nag-ingon dito, Beloved, when I give all diligence to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. So, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong adto tas mag-ampo ako mga igsoon alang sa atong pagtuon karon, labing balaan og gamhanan ng mga Dios. Lord, dalaygon ka ning kagabion. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon. Salamat sa usab Ginoo sa imong paggiya o pakig-uban kanamo karon. Lord, ning kagabion, ako nag-ampo kanimo nga ikaw magatugot sa imong gahom, nga imong ipalihok karon amahan, nga din ikaw magadiktar sa imong alagad, nga bisan sa imong mga pulong nga among pag-isgutan Ginoo. Ikaw ang magahatag paggiya niini, og ikaw ang magapangitok sa dila nga magabungat sa pulong nga magagula gikan sa bakba sa imong alagad, Lord. Himuha Ginoo ang pulong nga magagula niini nga magadala og dakong panalangin alang sa matag usa nga nagaduyog kanako karon amahan. Himuha nga ang imong pulong nga magagula sa bakba sa imong alagad nga magahatag sa kausaban sa kinabuhi, nga magahatag sa panalangin sa kinabuhi, nga magadala og maayong resulta dinhi sa among pagkinabuhi ingon og usab sa among pag-alagad yakan. Himuha Ginoo nga ang among pagtuo mamalig-on diha kanimo, og himuha Ginoo nga ang among pagtuo magatubo diha kanimo, og ang among pagtuo ikaw magapanalangin niini nga kaming tanan magakalipay nga mag-alagad kanimo og dalaygon ka Lord. Salamat sa Hesus. Amen.
So, sa nangaging gabi mga igsoon, nagahisgot gyapon ta og diligence, pakigbisog. Karon sa atong gibasa, kuan na pod, naghisgot na bugod dinhi og give all diligence. So, sa matag hisgot na to, naman gyud ang pagpakigbisog. Ngano man nga naamang gyud ang pagpakigbisog alang sa atong pagtuo o tinuohan. Tungod kay kining atong pagtuong mga igsoon, gikinahanglan kini nga makabot nato og ma-install dinhi sa atong kasing-kasing nga mamahimong malig-on ang atong pagtuo diha sa Dios. Ngano? Tungod kay na ba daay mo kawat sa atong pagtuo? Naa. Pero kung ikaw lig-on nga makigbisog ni ana, walay makaagaw ni ana. Kung dili ikaw og ang Dios mo'y nanag-iya ni ana. Mao na nga ang atong atong himuon mao ang pakigbisog. Tungod kay gikinahanglan alang sa matag usa ka nato nga atong pakigbisugan ang atong pagtuo. Nga gikinahanglan nagaingon I will give all diligence ang akong ihatag ang tibuok kong pagpakigbisog, ang tanan kong pagpakigbisog. Ngano? Tungod kay naamay kawatan mo umang yawa. Nag-ingon ang Pedro nga ang yawa nagalibot-libot nangitag matukob. Kung ikaw malipat ka sa yawa, kay ang yawa limbungan man, mahimo nga ang imong pagtuo maagaw sa yawa. Muna mga igsoon, nagikinahanglan ang pagpaningkamot. Unsa tong diligence? Diligence is perseverance. Perseverance. Matod pa din persevering application or assiduity. So, assiduity or asidus. Matod pa sa asidus, unsa ang meaning sa asidus? Showing great care and attention. So, aduna gyud kay pagpaningkamot nga imong maalagaan og hatagan nimo og pagtagad ang imong pagpakigbisog labot diha sa pagtuo. Amen. Mao na nga gikinahanglan alang kanato nga makigbisog kita. What is continuing? Nagaingon siya sa perseverance, continuing doing something even though it is difficult. So, diha sa pakigbisog, bisan og lisod, gikinahanglan nato nga ato gihapon asdangon ang kalisod. Nga naman, kay mao kana og anha nimo makita ang imong pagpakigbisog. So, mao ni ngano man nga makigbisog man ka, tungod kay gikinahanglan nimo nga makabot nimo ang imong gitinguha. So mao ni mga ison nga gikinahanglan. So nag-ingon din give all diligence. So nga naman atong basahon diha sa unang Korinto 16:13 ug 14. Unang Korinto 16:13 at 14 nga nasulat. Pagtukaw kamo, pagbarog kamo nga malig-on sa inyong pagtuo, magpakalalaki kamo, magmakusganon kamo, buhatan ninyo ang tanan ninyong pagabuhaton uban sa gugma. Amen. So, nag-ingon din nga naman nga adunay pagpanlibasog tungod kay pagtukaw kamo, pagbarog kamo nga malig-on sa inyong pagtuo.
magpakalalaki kamo, magmakusganon kamo. Ha? Buhatan ninyo ang inyong pagabuhaton uban sa gugma. Kagabi walang nato matiwas og hisgot ang Korinto 13. So, ang katapusang verse adto, adunay tulo nga dagko nga butang. Nagaingon dito, pagtuo, paglaom o gugma. So, pero diya sa verse 1 pa, dito sa verse 2, verse 3, nagaingon na, bisan pag akong ihatag ang akong kaugalingon, kung wala kani gugma, dili kini magpulos. So, bisan unsa ka maayong butang nga imong ihatag, kung walay gugma, dili ka na magmapuslanon. Kaya ngano, ang gugma mo man ay nag-sign sa imong pagkamatinud-an. Ang gugma mo kanay sign sa imong pagka matinud-anon sa imong binuhatan. O magpagkamatinud-anon diha sa imong gituuhan o pagtuo. Muna nga, nag-ingon siya, pagtukaw ka mo, bisan pag magtukaw ka, o magtukaw ka nga wala sa imong kasing-kasing, wala, nagtukaw ka, nagbilar lang ka, nagkapoy lang ka, o mayin ka magpakalig-on ka mo, pero wala diha sa imong focus, wa atagin nimo atensyon, wa atagin nimo og pagtagad, bay, nag-ingon siya diri, magmalig-on sa inyong pagtuo, pagbarog nga magmalig-on sa inyong pagtuo. Kung wala ninyo nimo hatagi og dakong pagtagad, unsa may maghatag ang dakong pagtagad? Nag-ingon ang Biblia, buhatan ninyo ang tanan ninyong pagabuhaton uban sa gugma. So, ang mo finalize gyud ana, magahatag gyud ana diha sa imong pagkigbiso ang imong gugma. Nga naman, kay diha sa gugma mo magkana ang magahatag pagpamatuon nga ang imong pagpakigbisog diha sa imong pagtuo makita nga ikaw sincero. Amen. Mao na nga gikinahanglan nato kana. So matud pa dire dunay tulo. Dunay tulo nga atong gisgutan. Ha? Nagaingon dinhi. Number 1 ang diligence. Number 2 ang gitawag og earnestly. So ang earnestly matud pa dinhi serious and sincere. Not light-hearted. So, earnestly, matod pa sa atong gibasa nga unsay atong paningkamutan, pakigbisugan labot sa atong pagtuo. Matod sa atong bersikulo nga atong gibasa, mga hinigugma. Sa nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag may tungod sa kaluwasan. May tungod sa kaluwasan. Nga atong tanan, naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo. Pagtambag nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuohan. Nga sa makausara og sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Mao ni mga igsoon, nga sa ako nang gikaingon sa kaniadto nga ang kaluwasan ditugyan ngadto sa mga balaan og walay dili balaan og matarong nga makasulod ngadto sa gingharian sa langit. So, mo ni mga igsoon matud pa sa Hebrehanon nga atong gibasa kagabi nga anaa didto ang nagapuyo ang katong mga balaan sa didto sa gingharian sa Dios. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nato nga unsa pakigbisugan
ang pagpanalipod sa atong tinuhan. Unsa man ang atong tinuhan? Karon naghisgota sa atong tinuhan nga mao ang kaluwasan. So, ang pakigbisog, nag-ingon dito, giving all diligence. So, ikadua, earnestly. Matod pa din, and exhort you that ye should earnestly contend for faith which was once delivered unto saints. So, ang earnestly, nagkahulugan og serious and sincere. Seryoso og sincero. So, wala magkinumidya, wala magtiyaw-tiyaw, not light-hearted or playful. So, gikinahanglan siya nga doon nagipag-focus sa imong pagbuhat. Nga sibo sa imong kaluwasan nga naangkon. Panalipdan nato. So, unsa man ang bersikulo niini nga gikinahanglan man kanato nga gikinahanglan nga dunay persistent ang atong pagbuhat, continuous, dili kinahanglan nga sa makausa lang. Mabitaw nga nag-ingon ang bersikulo nga atong gibasa, kinahanglan magtukaw, magbarog nga malig-on, magpakalalaki. Oh, buhaton nato ang tanan natong pagabuhaton, pinasikad sa gugma. So, gikinahanglan nato nga sariyang magtukaw ta, ngano magtukaw man aron dili maputol ang atong pagpaningkamot. So, dunay persistent or personal attention nga gikinahanglan nato nga atong mapadayon sa pagpanalipod ang atong pagtuo or tinuuhan nga gikinahanglan nato kini. So atong basahon kining 1 Timoteo 6:1 ug 2. Unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 2 may sulat. Ang tanan sila nga nilalom sa yugo sa pagkaulipon, kinahanglan magaisip sa ilang mga agalon nga takos sa tanang pagtahod, aron nga ang ngalan sa Dios ug ang tuluohan dili mapasipalahan. Sila nga adunay mga agalon nga magtotoo, kinahanglan dili magmanginsayon kanila tungod lamang kay kini sila tuod mga igsuon man. Hinunua kinahanglan maglabi pa ang pakamaayo ang ilang pag-alagad, sanglit sila nga magapahimulos sa ilang mga pag-alagad, mga igsuon raman og mga hinigugma. Amen. Matod pa din sila nga adunay mga agalon nga magtotoo, kinahanglan dili manginsayon. Kundili kinahanglan nga dublihon pa ang imong maglabi pa hinon, kinahanglan magalabi pa or dublihon pa kamaayo ang ilang pag-alagad. Sanglit sila mga magapaymulos sa ilang pag-alagad, mga igsuon raman sila. Muna nga gikinahanglan dili manginsayon. Unsay manginsayon? Kanang manginsayon, kumpiyansa. Dili nimo hatagan og atensyon kayo tungod kay nanginsayon lang ka. Kung dili hatagan sa dubling pagtagad ang atong pagpaningkamot, pagpakigbisog. Ngano man tungod kay aron ang performance nato diha atubangan sa Dios magadubli usab, magaanam kataas ang atong performance level. So gikinahanglan na nato mga igsoon kay kini mao kana ang atong gipakigbisugan. So napadiri sa 12
6:12 nagaingon dire, no? Pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Unsay giingon dito? Pakigbugno labot sa pagtuo. So, makig-fight yun ta. Unsa man ang mga hindrances, unsa man ang mga musuway niya na, imog yun ang pakigbisugan o pakigbatukan mo, giha pinaagis sa pagtuo, labot sa pagtuo. Nga naman, tungod kay ang pagtuo, nagasumikad usab ka ng imong kaluwasan. Kay ang pagtuo, dili ka makahimo pagduol sa Dios kung wala diha ang pagtuo. Ang pagtuo, dili ka makahimo sa pagsangpit sa Dios kung wala kay pagtuo. Mo na nga ang atong pagtuo, mo kada ang atong pundasyon aron mahimo nato og malig-on ang atong tinuohan. So, mo na nga nag-ingon nila, labot diya sa pagtuo, padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi. Nakabot nato ang dayong kinabuhi. Nganong makigbugno mata, nag-ingon ang pinadiyag 3:11, muanha ako sa dili mga dugay, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong. So, unsa ang atong nabatunan? Kupti pag-ayo ang imong nabatunan, mao ang kinabuhing dayon. Dis ani mo na nakuha ang imong nabatunan, pinaagi sa imong pagtuo diha sa Dios. So, kinahanglan na si mga igsoon nga kinahanglan imong pakigbisugan ang imong pagtuo. So, kini ikatulo, nagahisgot kini og contend. Kay kini ato ang contending for the faith. So, niya ta karon sa contend. Unsa man, what is contend? Contend is to argue or state something in a strong and definite way. Pagpakigbisog man niya to, pagpanalipod. So, kung adunay buot mo hype sa imong pagtuo, mulimbong sa imong pagtuo, mag-agi pa sila kalisod tungod kay makigbato ka diha sa mga tao nga buot mulimbong sa imong pagtuo. To argue, or state something in a strong, definite way, or to compete with a good chance of winning. To compete, o kuan pa nga maday magki-contest ko nimo aron makita nato kung unsa ang akong gituohan, ha? So dili kanang pagpanalipod sa imong pagtuo, kinahanglan na nga imong pakigbatukan, ang buot mo agaw sa imong pagtuo tungod kay naa unsa ang content. So mao na siya nga ang atong pagtuo mo kana ang atong pakiglabanan nga dunay to compete with a good chance of winning. Ano sa man nato madawat ang atong kadaugan sa dihang muabot duhara ang atong kadaugan labot sa pagtuo. Kung kita mamatay nga naa nagaalagad kang Kristo nga nagabuhat sa sibo sa iyang kabubuton, mo'y nagingon ni Apostol Pablo, alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo, ang pagkamatay mo'y pagdaog. Mauna ka na ang atong kadaugan. Pero kung magapabilin ka diha kang Kristo hantod nga mabalik siya nga dili pa mamatay ang atong lawas, nagaingon dito sa Tesalonika nga
pag-aalib-an ang atong lawas sa dili na madunot o mutagbo kita ngadto kaniya sa kapananguran. Kanang gitawag sa uban og rapture. Rapture or caught up. Mao na nga, mao ka na ang atong kadaugan. So, kung mamatay ka, daog. Kung mabuhi ka, daog. Mao nang si Apostol Pablo niya, og sa mabuhi, iya si Kristo. Kung mamatay, may pagdaog. Ngano? Kay kadaogan man ang kamatayon. So, to compete with a good chance of winning. Mao na nga, ang atong panalipdan, ang atong pagkigbisugan, mao ang atong pagtuo. So, unsay atong basahon na ni? 2 Pedro 1:10. 2 Pedro 1:10 nga sudat. Busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili, kay kung inyong himuon kini dili gayud kamo mahulog. Na. Busa mga igsoon, paningkamuti. Ang paningkamuti, pakigbisog ka na. Sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili, to compete with a good chance of winning. Busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung inyong himuon kini, dili gayod kamo mahulog. Unsay mahulog? Mahulog gikan sa presensya sa Dios. Unsay mahulog? Mahulog diha sa kalaglagan. Unsay mahulog? Mahulog gikan ngadto sa hukmanan sa Dios. So ato na nang giilabur, ato na nang gihisgutan sa ningagi nga aduna gyoy duha lang ka paingnan sa tao. Kung dili ka makaangkon sa kinabuhing dayon nga giandam sa Dios alang sa mga balaan o mga matarong, kay ang atong kaluwasan matod pa sa atong key verse nga gibasa nga gitugyan sa kamakausara o sa dayon ngadto sa mga balaan. So, ang gitugyanan sa kinabuhing dayon or sa kaluwasan ang mga balaan. Og ari ka dire sa kuan, saints ang giadresa niya na. Kung atong binasayon ang saints sa atong pinulungan, santos. Og ang santos, in other word, balaan. So, kung ikaw dili ka magpakatakos sa imong pagtuo nga mahimo kang balaan, kay nagsalig ka sa mga santos nga imong magpatabang ka sa panahon nga magampo ka sa Dios, wala gyud kay chance sa kaluwasan. Ngano? Tungod kay ang luwason sa Dios kadturang mga balaan. Ang luwason sa Dios kadturang mga santos. Nganong mahimong santos ang tao? Sa dihang mapuno siya sa Espiritu Santo. Ano sa mahimong balaan ang tao? Sa dihang mapuno siya sa balaang Espiritu. Ha? So, kinsa ang balaan? Ang tao nga napuno o nagbaton sa Espiritu Santo or balaang Espiritu. Kinsa ang santos? Kadtong napuno sa Espiritu Santo. Kinsa ang luwason? Kinsa ang gitugyanan sa kaluwasan? Kadtong mga santos nga nagbaton sa Espiritu Santo. Kung ikaw wala magbaton sa Espiritu Santo,
dili ka entitled nga maluwas. Nga naman, tungod kay wala ikatugyan kanimo ang kaluwasan. Unsa ang atong pakigugmuan labot sa pagtuo, mao ang atong kinabuhing dayon. Labot sa kinabuhing dayon. Mo na mga igsoon, unsaon ato magmalabi pa ang atong pagpaningkamot. Pakigbisugan, no? To compete with a good chance of winning. Muna nga, that is called contending for the faith. Ato yung paningkamutan ang pagkigbisog sa atong pagtuo. Pagpanalipod sa atong pagtuo. Kanang pagtuo nga nagdala sa atong kaluwasan. Ngano, kay kanang atong pagtuo mga igsoon, mao kana ang nagbuhi sa atong kaugalingon. Mao kana ang nagbuhi sa atong gugma diha sa atong Dios. Og ang atong pagtuo mao sab kana ang atong pagbuhat pinasikad sa gugma. Kay kun walay gugma dili gyapon magpulos ang imong pagtuo. So magkuyog yun na sila. Og dire sa 1 Corinto 9. Nagaingon diri. (24-25). Wala ba ka masayod nga sa panaglumba ang tanang mga magdadagan, apil man sa bangga. Apan nga usara kanila ang magadawat sa ganti. Busa dumalagan kamo sa ingon aron makadawat kamo nini. Ang matag-usa ka magdudula nagabatasan sa pagpugong sa iyang kaugalingon labot sa tanang mga butang sila nagahimo nini aron sa pagdaog sa usara ka purong-purong nga madunot ra apan kita aron sa pagdaog sa dili madunot. So ang atong paglumba nga atong giapilan, ang atong kontra nini mao ang yawa. Kay kun malupig ka sa yawa, malupig ang imong pagpaningkamot sa yawa, di ka kagadawat sa ganti sa kinabuhi. Nga dili madunot. Unsay dili madunot? Ang kinabuhi nga ihatag sa Dios, ang lawas nga ihatag sa Dios nga dili na madunot. Matud pa sa Korinto 15 o matud pa sa Tesalonica. Nga alid-an ang atong lawas sa dili na madunot. So mao ni mga igsoon ang atong gipaningkamutan. Nganong maningkamot banta? Ha? Matud pa dinhi ang adresan ini, ang pangutana ni ngano man nga maningkamot man ta tungod sa atong kaluwasan, sa atong pagtuo labot sa kaluwasan, kaning pagpakamatay, kaning paghalad sa Dios sa iyang lawas, mao kana ang pamaagi nga makabot nato ang kaluwasan, andam na alang sa matag usa nga makadawat sa iyang kaluwasan. Pero sa kondisyon, unsang kondisyon? Ang magasalig kaniya. Unsay giingon? Sa Juan 3:16, ha? Ang giingon sa Juan 3:16, ha? Kay gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. Itong basahon. Memorize ginisuban. Daghan ang naka-memorize ani. Kay gigugma sa Dios, gayon sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Mao kana ang atong common nga salvation. Mao kana ang gihatag kana gitugyan sa Dios ngadto sa mga balaan, ngadto sa mga santos. Ngano? Tungod kay alang kaniya tungod sa gugma sa Dios.
Si bisan kinsa nga magsalig kaniya. Si bisan kinsa walay pili. Madato, mapobre. Oh, walay pili si bisan kinsa. Basta kay magasalig kaniya. O kining tao nga magasalig. O unsay kondisyon sa pagsalig, iya ginang pagabuhatan. Mao ni mga igsoon nga, gikinahanglan nato kini nga masabtan alang sa atong pagpanlimbason. Tungod kay kini niya gikinahanglan alang sa atong kaluwasan. Nagaingon diri sa Hebrewanon. Hebrewanon 2:1 ug 3. Nagaingon diri oh. Busa kinahanglan di ay nga himuon ta ang labi pa kamay nitong pagtagad sa mga butang nga atong nadungog. Basi unya hinoon ipang-anod kita gikan ini. Kay kun malig-on man gani ang pulong nga gipahayag sa mga manulunda o nahiagom sa matarong balos ang tanang paglapas o pagsupa batok nini unsaon man nato sa pagpakiikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan. Ha? Kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo ug unya gipangimud mimatud-an kanato pinaagi kanila nga mga nangkadungog kaniya. So kung dili nimo panumbalingon ang kaluwasan, dili gyud ka makakabot niya na. So kinahanglan nga adunay pagpanumbaling. Mao na giingon showing great care and ano to? Attention. Nga gikinahanglan diha sa pagpakigbisog. So ngano man nga maghisgot nato ana nganong ato mang pakigbisugan ang atong kaluwasan. Tungod kay matod pa diri atong ipadayon pagbasa sa 4 Judas 4. Padayonon nato pagbasa. Sugod sa 3. Isugod sa 3 payon sa 4. Sige. Mga hinigugma, nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuohan nga sa makausara ug dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga dugay nang gitagana alang niining maong pagkahinukman sa silot. Mga tawong dili Dios nun nga naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa atong Dios alang sa ilang pagpatuyang og nagpanghimakak sa atong bugtong agalon o Ginoo si Jesucristo. Nga? Klaro ha? Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom. Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom. Ang pagpipila ka mga tawo nga dugay nang gikatagana alang niining maong pagkahinukman. Kay kaninyo nganong why we defend our faith? Why we defend our salvation? Nganong ato mang panalipdan pakigbisugan sa pagpanalipod ang atong tinuuhan o ang atong kaluwasan. Ha? Tungod, kay matod pa, kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom. Secret di ay. Ha? Na nagpakasulod sa hilom. Ang pipila ka mga tawo nga dugay nang gitagana alang niining maong pagkahinukman sa silot. Dugay nang gikatagana sa pagkahinukman sa silot. Kinsa ang isulod sa hilom? Mga taong dautan. Kinsa man ang mga taong dautan? Kadtong nagabiste og karnero apan lubo. Nisulod sa hilom. In English nag-ingon dire,
Ha? For there are certain men, Crete and unaware, who were before of old ordained to this condemnation. Matod pa, ungodly men. Buot pasabot, dautan siya nga tao. Dili Diyos nun. Na nagpakasulod sa hilom. Unsa ang nagpapakasulod? Kadtong mga tao nga mga mini nga mga igsuon. Creep. O si creep. In English, creep, to move slowly with the body close to the ground. Kamang murag ka ng gadril nga, military nga, ang abaga na higikuan. Ni kamang niya, nga rakrakan ang ibabaw na ron, di ka mutuyan. Ingon niya na, murag ulod. Nga may kamang pagyuhot. Nga mao ka na ang mga tao nga magmugna o kaguliyang diha sa isulod sa iglesia. Nga mao ang mga tao nga nagbiste og lupaw kanang karnero apan lubo. Mabasa na to na Dias Mateo. Hala basa. Mateo Kapitulo 7 versikulo 15 nga nisulat, kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta nga muanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero apan di ay sa sulod nila sila mga lobo nga manunukog. Amen. Kung imong tan-aon ang lobo mga igsoon, wolf, carnivores na sila. Mukaon yung predator na sila. Mukaon yun na sila og mga hayop gihapon. Mupatay, why ko kaluoy? Mao na nga mga tao nga nagbisti og unsa? Karnero. Aron makasulod ngadto sa duot. Nagpakarong ingnon. Ang address niya ng mga tawhana, false prophet, false brethren, false brother. Nga nagmugna og kagubot sulod sa iglesia. O sa iglesia, ang mga katawhan sa Diyos. Mystical, what is church? Mystical body of Christ. A group of people. A group of believers. Nindot kayo. Laliman ka, miyuhot pagsulod. Miyuhot pagsulod. Sa dihang magpaitoy-itoy pa. Pero sa dihang makakaton na siya, muhawd na siya. Ngano man, lubo man. Under man niyang karnero. Mauna, nga makigbisog ta. Unsa ang false prophet yun eh? False prophet and false brethren, matod pa sa Greek word is pseudadelphos. Pseudadelphos, a spurious brother that is pretended or associate. Nagpa-pretend nga igsuon, pero mini nga igsuon. Kaya ba mo mga igsuon? Nga si Apostol Pablo, niabot sa katalagman siyang kinabuhi. Usa sa inungdan yan, naabot siya sa katalagman tungod sa mga mini nga igsuon. Naisulat na sa Biblia. Naisulat na, gipanaganaan na daan. That's why gisulat na ni atong tawgon brother Jude, Judas, brother of Jesus Christ. Ngas kinini mga pangitabo gayod kini sulod sa iglesia. Ug
matinuod o matuman gayud diya kana. Ngano? Unsa man ining klases mga tao ning matawana? Mga tawong dili Dios nun nga na naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa atong Dios. Mga tawong dili Dios nun. Di Dios nun kay lobo man, di man karnero. Gabiste lang nga pag Dios nun. Nagpa-pretend. Matod pa din nga mga tawong dili Dios nun nga na naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa Dios alang sa ilang pagpatuyang og na nagpanghimakak sa bugtong agalon o Ginoo sa Hesukristo. Alang sa ilang pagpatuyang. Sa to pa di ay gyud why makapugong aning mga tawhana. That's why sa ilang pagsulod na murang maghari na sila. That's why pakigbisugan, pakiglabanan. Dili magpadaog. Ngano man, doon natin gitawag og content to compete with a good chance of winning. Oh, napay Greek word anang content. Matod pa diri. The Greek word of content is epagonizomai. To contend against other. So, mubarog yung ka, makig-fight yung ka. Alang-alang sa imong tinuuhan o sa imuhang kaluwasan. Pero kining mga tawanan nga imong i-fight, mao kini mga tauhan sa yawa nga magmugnag kagubot sulod sa iglesia. Nga magmugnag pagkabahin-bahin tungod sa ilang pagkabuhat sa ilang mga binuhatan. Mo ni nga angay gyud sila pakigbatukan, pakiglabanan, ha? Matod pa sa programa mamuot ko ngayon. Kapag may katwiran, mayon din ipaglaban mo, dili. Kapag may katwiran, mga twiran ka. Ha? Mo man ay gingon. Unsa to gingon diri ganiya? Ha? To argue or state something in a strong and definite way. Kapag may katwiran, mga twiran ka. Ha? Lano, ipaglaban na. Ha? Paglaban yun. Mo ni mga igsoon, di kinahanglan kini alang kanato. Kay kini ni ang mga tawhana, wala kini kaluoy sa mga katawhan. Bugwalon yun nila. Nga naman, mga kining mga tawhana, walay kaluoy. Mga walay kaluoy. Atong basahon be. Galatia 2:4-5. Atong hinahinayon ng mga bersikulo. Kinsa kini mga tawhan, mga mini nga igsuon, mini nga propita. Kini nagpakaigsuon na ni sila, sumini ni siya. 2:4-5. Apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom og niyuhot sus kalaruha. aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga nato diha kang Kristo Jesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. Kanila wala kami magpadaog bisan makadiyot na lang aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. Oh? Nakig-fight sa Apostol Pablo. Nakig-fight kami wala yun nila pasang division apan tungod sa mga igsoong mini false brethren. Kinsa? Igsoong mini nga gipasulod sa hilom og miyuhot aron sa pagpaniid sa atong kagawasan. Unsay kagawasan? Mao kanang atong kaluwasan. Mga igsoong mini. Unsa ang niyuhot paghilom? Ha? Unsa? Crypt.
to move slowly and quietly, especially in order not to be noticed. Wala yo'y masayod sa ilang matingala ka nga, tugwa man yung tawhana. Ha? Dis-aman yung tawhanas barato pang tulingan. Ha? Nga karon naghari-hari naman. Mo may lami kanon ang tulingan basta mahal na. Unod kayo. Pero barato gani dili kay madubok, makakatol, makahubog. Pero kana may isuon kinumidya na pero nagdanag tinuod. Dis-aman yung mga tawhanas barato pang tulingan. Mugmugnag kagubot. Kinsa man yung mga tawhana, kini mga taong dautan, kini mga taong dili Dios nun. Walay kahadlok, walay kaluoy. Muna nga si bisan si Apostol Pablo nagpahimangno gayud sa iyang mga katawhan. Mga katawhan nga lubo nga nagbistig karniro. Muna mga igsoon, niya sa atong kapanahonan. Og doble ni sila gamas karon aron dunay madala nila nga dili sila mag-inusara ngadtos ilang puloy-anan pohon. Asa man dapit? Ngadtos ilang agalon. Diin didto ang mga mini nga propeta, mga lumayan o ang mga yawa. Paigat tambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nanahig na ni sila. Unsa gingon sa atong gibasa sa kwan sa kananaang Judas kay kini kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo, pipila dili kay usara, pipila nga dugay nang gitagana alang niining maong pagkahinukman sa silot. Pagkahinukman sa silot. So kaybaw na ka kung ikaw na tungdan anak, dugay ra kang gihukman sa silot. Pero wapan mo dawata ang imong pagaantusan. Kaya nagayon na apan tungod sa mga igsuong mini sa pagngagi pasulod sa hilom ug miyuhot aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga naato diya sa kang Kristo Jesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. Daldalon ka, i-hype ka. Oh, kumbensihon ka, di na mo imo, di na mo yan, iyon ane. Kay mo ni insakto, alang nako. Pero dili mo saktos Dios. Og tan-awon sab nimo nindot pud. Nga naman, nag-ingon man ang Biblia, og daghan usab ang mutuo kanila. Daghan yun. Nga naman, jutay ramay maluwas. Og sa 5, kanila wala kami magpadaog bisan makadiyot na lang aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. Ang kamatuoran sa maayong balita. Ngano unsa man ang kamatuoran? Ang kamatuoran kinsa man ang kamatuoran? Ang kamatuoran si Ginoong Hesus. Nagaingon si Ginoong Hesus, ako mao ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Kinsa ang giadresa niya? Ginoo Hesukristo. May gingon na, kinsa kini matawan nagapanghimakak sa atong bugtong agalon. Waylaan itong agalon. Dunay atong gibasa ganiya, agalon mao kana ang atong agalon, ang atong Ginoo si Hesukristo. Kinsa ang kamatuoran? Ang mayang balita. Kinsa ang may balita? Si Ginoong Hesukristo.
Ang kamatuoran sa Ginoong Hesukristo. Kinsa ang magahatag sa kagawasan? Ang kamatuoran. Ang kamatuoran magahatag sa kagawasan. Pero kung ikaw malimbungan aning mga tawhana, moabot kang ngadtos kaulipnan, maulipon kanila og magsalo mo, manglangoy mo ngadto sa linaw nga kalayo. Mao na mga igsoon, gikinahanglan na ang matag usa ka nato magmaigmaton alang sa atong pagpangalagad. Kay kung dili ta magmaigmaton sa atong pagpangalagad, mahimo gayod kita nga pagtukbon ni ining maong mga lubo. Nagpa-pretend unsa? A spurious brother that is pretended. Pagkauring ingnon og balaan ka, magpakabalaan. Og dasig ka, magpakadasig aron lang nga ikaw kalimbunan. Og propita ka, magpakapropita pero mini ka. Unsa ang mini? Dili tinuod. Imitation. Pirated. Mini man, fake. Pirate. Kung ari kas kwarta, mugamit kag mini nga kwarta, dakpon ka. Fake. Mo ni mga igsoon, gikinahanglan alang ka nato. Nga paningkamutan nato, pakigbisogan nato ang atong kaluwasan. Ang atong pagtuo. Unsa ang kinayahan sa Dios? Dios nung kinaya, dunay kahibalo. Ang kahibalo, kung ikaw wala ka masayod ngayon ani day karon masayod na ka. Ngano, what is knowledge? Knowledge is information. Knowledge is understanding. You have to understand the word of God. Nga mo'y magtug-an nato sa kamatuoran aron may pahigawas kag gikan sa kaulipnan sa pagkadawtan. Mo na mga igsoon, ato kining pagabuhaton aron kita dili malimbungan. False prophet, false brethren. Nag-ingon dire sa unang Korinto at ikaduhang Korinto 11:26. 11:26. Nag-ingon dire? 11:26. Agakura. Samas, ha? Diday. Ados Korinto lagi 11:26. Wala, basa. Sa masubsub nga panaw, nahimutang ako sa katalagman. Mo ni. Sa mga suba, sa katalagman gumikan sa mga tulisan. Sa katalagman gumikan sa akong mga katagilungsod. Katalagman gumikan sa mga hintil. Katalagman sa syudad, katalagman sa kaawawan, katalagman sa kadagatan, katalagman gumikan sa mga igsoon nga mini. Nag-antos si Apostol Pablo sa mga igsoon. Kinsa maning mga mining igsoon? 2 Timoteo 3:5. Timoteo 3:5 nga nisulat. Nga nagabaton sa dagway sa Ay sa tinuod, Aris 4, og kinsa kana sila? mabudhion, madali-dalion, tigpaburot nga nagahigugma sa kalipayan inay sa Dios unta hinuon. Ha? Nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom niini. Likayi kining maong mga tawhana. Ngano man day nang matawana unsa man day mga buhat anak sa size? Kay ang mga tawong ingon kanila mao ang magapanakasaka sa kabalayan ug magapamihag sa mga mahuyang babae nga nahimugatan sa mga sala o ginadaldal sa nagakalain-laing mga pangibog. Mao din yung mga tawhana. Mo take advantage. Bantay sa lakay. Ha?
nagbaton sa dagway sa tinuohan. Fake. Fake. False. Kinahanglan nga wrong wrong spelling wrong kay basin og false og katong false nga talon. Kini gyud false. False. Pwede po og false nga talon. Hulog. Tungod kay kining mga tawhana mga igsoon nagadaldal sa mga mahuyan. Nagapanakasaka sa balay. Kining mga tawhana mga bakakon. Pagkaluya. Kining mga igsoon nagbaton sa dagway sa tinuohan. Apan nagapanghimakak sa gahom. Unsay angay buhaton aron ka kayatagan kag instruction sa pulong sa Dios kung unsay angay nimong buhaton niining mga tawhana. Likayi kining maong mga tawhana. Likayi kining maong mga tawhana. Kay kung dili ka maglikay, ikaw may katumanan sa Galacia 4:2. Ikaw may katumanan. Mabihag kanila o mahiagom ka ngadtos kaulipnan. Maulipon kas mga taong way Dios. Bisan unsaon ang tao nga maulipon sa mga walay Dios, sa mga mini nga mga igsoon, unsa? Bisan unsaon nimong tuon. Bisan unsaon nimong tuon. 2 Timoteo 3:7. Nga kanunay managtuon apan bisan unsaon dili gayod managpakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Ngano? Naulipon kas mga taong dili Diyos nun og nagpadapat sa hiniwi. May giingon din nagpadapat sa hiniwi. May giingon ni Judas, mga tawong kay kaninyo man nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga duga na yung gitagana alang nining maong pagkahinukman sa sin. Mga tawong dili Dios nun nga na naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa Dios. Basta kay magpadapat ka sa hiniwi nga paagi sa grasya sa Dios. Unsa ang grasya sa Dios? Mao ka ng iyang gugma ngadto sa kalibutan nga mong katawhan. Ang iyang gugma sa mga katawhan nga dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon apan ikaw nalimbungan diha sa mga taong nagpadapat sa hiniwi nga paagis diha sa grasya. Bisan unsaon nimong tuon, dili gayud ikaw makakabot sa kamaturan, sa kaalam diha sa kamaturan. Ngano? Hiwi ang pagpadapat sa mga tao nga nagatudlo kanimo. Busa mga igsoon, panlimbasugi, pakigbisugi. Kung ikaw adunay kaalam, ikaw mag-aambit ka sa Dios nung kinaya, kinahanglan imong gamiton ang imong kaalam o kahibalo nga maggamit nimo sa pag-discern sa mga klase sa tao, labani ang imong kaluwasan. Ayaw pagpalimbong, kay ang yawa limbungan, mianhi ang yawa sa kalibutan aron sa pagkawat, paglaglag o pagpatay, pagalaglagon usab ikaw mga yala. Mo na mga igsoon, gikinahanglan magmata ang matag usa. Hatagig dakong pagtagad. Unsa? Contending for the faith. Content is to compete with a good chance of winning. Pakigbugno labot diha sa pagtuo. Padayuni ang pagpuput sa dayong kinabuhi. Kaya nga naman, ang Ginoo, ang Diyos, hapit na sa mubalik, kupti pag-ayo ang imong nabatunan. Aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Pero kung ikaw kumpiyansa ka,
mawala ka. Ngano tungod kay ang yawa sama sa leon nga nagnulog, nga naglibot-libot, nga nangitag matukob. Mangitag matukob, magitag makapabor nga matukob. Kubisan pag magtanaw ka diya sa kanang animal planet or kanang sa Discovery sa mga hayop, imong tan-awon unsa ang leon mutukob sa mga dagkong mga mananap. Maamo ang naong sa leon, pero nga naman inangub mga hadlok man ang mga hayop. Tungod kay gibantog ang leon nga maoy hari, king of the jungle. Mo kanay gihimo sa dihang gipasanglitanan sama sa yawa. Ang leon nang ngulog, nangitag matukob, naglibot-libot. Ayaw tuguti igsuon nga mahimo kang matukob sa yawa. Ayaw tuguti nga malimbungan ka pinaagi sa mga pulong nga sa pagpadapat nga dili sibo sa kamatuoran, dili sibo sa kabubuton sa Dios. Kadaghanan nato ibalik-balik kinsa ang maluwas, kinsa ang igsuon sa Dios ni Ginoong Hesus. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa lang ang makasunod, kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan nga nasa langit. Mo ni mga igsoon, mo kini sakit pamalandungon, nag-claim ka nga ang kaluwasan na nimo, nagwali ka, nag-challenge ka nga karon mo'y adlaw sa kaluwasan ugma kapakyasan. Nya ikaw mismo nga nagwali, mahinukman usab ikaw nga karon day adlaw pakyas ka. May kayos Biblia, karon ang adlaw sa kaluwasan. Nagingon ang Judas, patuuha kadtong nagaduha-duha og sakmita sila gikan sa kalayo. Unsa ni pagsakmit kung ikaw sakmiton? Mura kas buta nga nagguyod sa buta. Kamong duha mga hulog sa gahon. Ang Biblia nagdeklarar nga karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung dili nimo tagdon ang imbitasyon sa Dios, magpadugay-dugay ka, magpabuta-buta ka, tungod kay ang imong gituhan sakto na susihay igsoon. Kung mao na bagyod ka na ang tinuod og sibo sa kasulatan, basin ang karon ang adlaw sa kaluwasan nga imong gituhan, pakyas ka. Ang sala magamay og dako, way laing definition. Sala gyud na siya. Dili gyud na siya mabalik. Sala gyud na siya. Og dili ka makatunong sa imong imong site, pakyas ka, kana sala gyapon siya. Ang atong tumong mo ang langit. Ang atong tumong mo ang pagkabalaan. Ang atong tumong mao ang pagkamatarong. Ang atong tumong mo ang pagkaputli. Ang atong tumong mo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios nga mahisibo sa iyang kabubuton. Pero kung ang atong tumong dili nato mabuhat, tungod kay naigo ka sa panultihon, right purpose but wrong procedure. Bisan unsaon nimo buhat, di gyud kakabot. Kay wrong, dili mao ang proseso. Mao na nga kinahanglan right purpose, right procedure ang atong pagabuhaton. Mao na di kinahanglan nato mga igsoon. Mao kanay atong aninawon sa makadaghan.
kay kining maong pulong sa Dios mao kani ang atong giya paingon sa kabulahanan. Dunay mga tao nga miyuhot pagsulod sa hilom. Dunay tao nga mikamang aron walay si bisan kinsa nga makahibalo, pero pagkahingon nga nitubo na naingon na siya og karnero, sama na siya sa karnero tanawon, pero sa diyang pagtingog palubo di. Sayang ang moong mga tao na hinukman na sukad pa sa una sa sila. Kung ikaw magpalimbong, that's yours. Mo ka na imuhang pagpili. Choice na nimo. Choice ka na nimo. Tungod kay doon naman kita'y kagawasan sa pagpili. Mo ni mga igsoon, kikinahanglan na to nga kita magsusi diha sa walaan kasulod. Gikinahanglan gayud nato nga atong pagatumanon ang iyang mapuon. Ato kini ipadayon og mapuon mga igsoon. Nindot kini nga pagtulun-an nga angay nato kahatagad dakong pagtagad alang sa atong kasiguruhan sa atong kinabuhi sa umalabot. Nasayod ta kung unsa ang hukom sa Dios nga umalabot. Nagwali ta ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Bisan pag mituo ka, midawat ka, nagpabautismo ka, di ka mahimong maluwas gyapon kung ikaw malimbungan sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya. Muni mga igsoon, aron makahimo kaniini sa pagpabilin sa imuhang kaluwasan nga nahuptan karon. Himuang nga ikaw mag-aambit sa Dios nung kinaya. Aron ikaw dili buta. Aron ikaw masiguro ang imong kaluwasan o dili gayod ikaw mahulog. May tingon niya kasulod. Dalaygon ang Diyos sa kagabion mga igsoon. Salamat kayo sa mga pulong nga iyang gihatag kanato karon. Salamat kayo sa mga pulong o mensahe nga gipaabot nato karon. Ingon nga kinahanglan kitang tanan magmabinantayon diha sa atong pagbuhat sa pagsunod kun kini iya bagyod nga kabubuton sa Dios. Mo ni mga igsoon, dili kini ang ato pagpasundayag, dili kini ato ang pagpasikat, dili kini ato ang pagpaburot, kun dili kining atong pagpangalagad. Do na kini tumong dili niining kalibutan na og dili alang sa garbo sa kinabuhi. Kay ngano dulumtanan ka na sa Dios. Nag-ingon ang Dios, Ginoo, ayaw ka mo paghigugma sa butang sa kalibutan. Kaya ang nahigugma sa mga butang sa kalibutan, ang gugma sa Dios wala diya kanya. Nganong magpasundayan mo? Nasayod kita nga dulumtanan kanto. Unsa ang butang sa kalibutan? Ang pangibog sa mata, ang garbo sa pangibog sa unod, o garbo sa kinabuhi. Magkuyog ka ng tulo. Unsa ang gingarian sa Dios? Dili hinimog pasundayag, kun dili hinimo sa gahom. Dili hinimo sa pasundayag. So dili nato angay ipasigarbo kung unsay maabot nato atong buhaton ang atong gipaglaban nga kanang kaluwasan nga sa hingpit ato gayod kanang maangkon. Manundog kang Apostol Pablo. Bisan sa makadiyot, wala gayod niya hatagig luna ang mga tao nga miyuhot sa hilot. Ngano nasayod siya. Og naapay daghang bersikulo niya na mga son. Atong pagabasahon ugma nga kinahanglan imong masayran. Aron ang matag usa
mahimong aware kita sa atong nabatuman. Dalaygon ang Dios og salamat sa pulong sa Dios nga iyang gipaabot dinhi kanato ning kagabiyon. Tungod kay siya maayo gayud kaayo siya nga nagahatag kanato sa katudloan. Mao na mga igsoon, ang ato lamang atong dawaton ang kamatuoran. Atong dawaton og buhaton nato ang kamatuoran. Kay kung ato kanang mahuktan, ato kanang mahimbuhat, makaangkon kita sa kadawasan. Palaygon ang Diyos yung kagabiyon. Hinaot ko nga ang matag-usa nga nagapaminaw, nakahimo sa pagkakaton sa angay natong paningkamutan o pakigbisugan. Nga makakaton sa angay natong panalipdan sa atong kinabuhi nga maugayod ang kaluwasan. Kay kun dili nato kani pagahimuon, mga hulog kayo. Dalaygon ang Diyos og salamat. Salamat sa inyong pakiguban kanako karon. Nga din kamo nakigduyog kanako ning kagabi. Nga din ang gahom sa Dios nagaabot diha kanimo. Mag-aampo ako dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Lord, salamat sa imong kaayo. Salamat sa kamatuoran ug salamat gayud sa imong mga pulong nga imong ipadangat dinhi sa sa kanamo. Himo ang Ginoo ang imong pulong nga modulot sa tagsa kakasing-kasing nga magdalag conviction sa matag usa nga nagadawat o nagpatalinghog nga kinahanglan ang mga tag-usa Ginoo magasusis sa balaang kasulatan may tungod sa kamatuoran o sa kasiguraduhan sa kinabuhi aron kini mahuptan pag-ayo aron kini dili pag-aagawon ni bisan kinsa man kun dili mabatunan gayud kini og mapahimuslan kanamo ang imong gasa nga maong kinabuhing walay katapusan. Salamat Ginoo nga din ikaw nagapaabot sa imong pulong. Nga din ikaw nagagiya ka namong tanan. Nagatudlo ka namong tanan sa angay namong pagabuhaton, Lord. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Nga bisan pa ang matag usa karon nga niya nagapatalinghog sa imong pulong. Ginoo, ikaw bless sa ilang kinabuhi, Lord. Ikaw magahatag kanila sa kahayahay sa pangunahuna. Nga din ikaw gayod amahan magatudlo kanila sa kamatuoran. Salamat Ginoo ning kagabion og dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mo kini mga igsoon nga ako nagapasalamat kaninyo nga ikaw kamo nagauban og nakigduyog kanako ning kagabion. Nga din kamo nagahangyo gyapon ka ako kaninyo nga sa samang takna og manggabi sa alas 8:30 sa kagabi kita magasugod sa atong tulumanon nga mao ang the word of truth nga kini pwede inyong i-search ang the word of truth ug inyong i-like ug makita ninyo didto ang kining atong mga Bible study o message nga din kini magahatag sa kabag-uhan sa kinabuhi, magahatag sa kasiguraduhan sa kinabuhi, magahatag kanato sa dugang kaalam kay balo may tungod sa pulong sa Dios. Mo kana mga igsoon og daghang salamat ako magaingon kaninyo ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat.